Hello mga ka-magic! Sa mga kiniyang part 2 sa atong Bugwak Exploration, kauban ng Jampon family. Kung wala pa nimo nakita ang first video ani mga ka-magic, I suggest imo siyang tanawon para imong may balaan ang kasaysayan sa Dangkagan o sa Bugwak. So dili mga ka-magic na siya falls, na-upload siya duha ka swimming pool. So if you happen to love swimming pool, you can also take a bath here at the same time enjoying the falls too. During a part mga ka-magic, excited na kami mga ligo tungod kay dungog na kay namo ang splash sa waterfalls. Mga ka-magic namin sa falls, look! It's all worth it! Wow! Amazing! Yahoo! Laka! Hinduta maligo, oy! Hala! Wow! Walay ba? Dari mga ka-magic, you know. Ano ni siya? Bugwak yung source, dili sapa. Diba? Kung diri nimo siya liliyon mga ka-magic, para siyang nakatagong paraiso. So kay gutom naman kay mga ka-magic, nag-prepare namin para mangaon kay gikan pagid mi sa Don Carlos o medyo late na ang among paniod to. Bon appetit mga ka-magic. Kaon. Ay, nindot man diya, oh. Mani ang first fall mga ka-magic. So namalhin mo diri og venue kay humanaman mi dito sa falls. Lamlam ni siya diri mga ka-magic. Kaninga kasi nga Unsa part? na mga bakit? Lang. Pero okay, ako lagi di man kay ko hilig og swimming pool mga ka-magic. So nibalik ko sa falls. Tungod kay gusto gid ko magpatungod dito sa kundin ang tubig matagak gid dito sa imong ulo ba. So nagpauban ko ni Kayunik mga ka-magic. So hapit na ta mo abot. During dapita mga ka-magic, gusto unta mi nga moadto sa pinakatunga gid sa falls agi sa pinakakilid niya. Pero nang bation gid kagyapon og kahadlok ko kay tungod kay taas man gud siya. And then basin simbak ko na mga bato diya sa ibabaw, daw nagampo man tadaan before ta nag-adto dito mga ka-magic. So nibalik na punta diri mga ka-magic man ang ikaduhang swimming pool para sa mga kids. Ibabaw ni siya atong lawom-lawom nga part mga ka-magic nga swimming pool. Kung wala pa mo kani diri mga ka-magic alinala agna sa Bugwak ubos sa tinubdan gyud sa Bugwak mga ka-magic. Dire ma-enjoy nimo ang falls o ang swimming pool. So both na siya mga ka-magic. Dili jud ka magmahay, ilabi na gyud og nature lover ka. Dire na ta ko to mga ka-magic. Thank you for watching. Don't forget to like, comment, share, and follow for more updates. Yahoo! Bye mga ka-magic!